welcome to the Christian Podcast. Grow with me, a biblical story with Pastor Gary. Communicating through storytelling. Then they came to Jericho as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, that is the son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Many rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind man, "Cheer up, on your feet, he's calling you." Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go," said Jesus. "Your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Mark narrates the story of a blind man that was healed by Jesus. Kining story, mga kaigsunan, sama pod kini sa tuang kinabuhi. Aduna kitay mga panahon nga naa kita sa kaguol, sa kabalaka. Ug nagahulat kita nga adunay motabang kanato. Kini nga tawo nga ginganlag Bartimaeus, usa siya ka makililimos. Di siya kakita tungod sa iyahang kahimtang nga aduna siya ay balatian nga mao ang pagkabuta. Apan bisan pa man nga siya sama niini, nagatinguha siya nga makabaton og kaayuhan sa iyahang kinabuhi. Ug mabag-o ang kahimtang ug ang managapanghitabo kaniya. Faith in Jesus can do the impossible. When this man sitting beside the road begging for some money, he heard that it was Jesus of Nazareth who was walking beside the road. Wala siya laing gihimo gawas sa pagsinggit. "Jesus, Son of David, have mercy on me." Bisan pa man ang mga tao ginarebuke siya, ginaingnan siya nga hilom. Apan bisan pa man ni ana, wala siya nagpapugong kundili may syagit pagyud siya maayo, "Son of David, have mercy on me." He was so persistent because he knows his needs and he knows that only Jesus can help him. Inana ba tayo igsoon? Sa tong pagpangalagad sa Ginoo, adunay daghang mga higayon, adunay daghang mga problema nga nagaabot sa atong kinabuhi. Apan, nagpabilin ka bang malaumon ug nagatinguha nga imong masinati ang kabag-uhan sa imong kinabuhi? Nagpabilin ka ba nga nagatinguha nga unta adunay motabang kanimo? Adunay Dios nga andam motabang kanimo. Ang iyang pangalan si Ginoong Hesus.
He is so much willing to help you. But you have to do only to be persistent in prayer, asking Him, begging for His help, asking Jesus, shouting, crying upon Him, telling Him exactly what you need. Knowledge about Jesus and who He is leads to faith. When he heard that it was Jesus, maybe this man knows about Jesus, maybe for some testimonies, or he heard someone that was or heard someone who was healed by Jesus, or who was changed by Jesus. And sa diha nga nadungog niya nga adunay nagapanghitabo nga mga milagro sa laing mga dapit, he also has a desire to encounter Jesus in his life. Nangandoy siya nga si Ginoong Hesus iyahang ma-encounter sa iyahang kinabuhi. That's why when he heard that Jesus was walking by his way, he did not doubt. Wala siya magduha-duha. He shouted upon Jesus. Higalay suon. Nagduha-duha ka ba sa Dios nga imong gialagaran? Ila-ilaha kung kinsa siya. Jesus will always be of what you believe Him to be. Kung unsa imong pagtuo may tungod kang Jesus, He will be. If you like this blind man, kung sama ka niini nga buta nga tao, he believed that Jesus is a healer. Jesus can do a miracle. That's why he is hopeful that one day he would encounter Jesus. He would meet Jesus and ask for his help. Og wala gyud siya napakyas. Yabot gyud ang time nga iyahang na-encounter si Ginoong Hesus sa iyahang kinabuhi. How this story revealed about the character of Jesus. This story revealed the character of Jesus, that He is a compassionate God that understands man's situations, needs, and struggle. Jesus said, call Him. Mihunong si Jesus ug miingon sa iyang mga disipulo, tawga siya. Ngano man, tungod kay iyang nabati nga kini nga tao bisan tuod anaa siya sa problema, nagpabilin nga malaumon, persistent nga miduol, mitawag kang Jesus. Even though adunay mga tao nga nagtry nga i-stop siya, he still crying, shouting, calling Jesus all the more. And Jesus got and the blind man got the attention of Jesus, and Jesus called him. Friends, bisan aduna may mga obstacles, kakulian sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw gyud tuguti nga moabot ang time ikaw ma-discourage tungod sa mga tao nga naa sa imong palibot. When you start to follow Jesus, or when you start to call upon the name of Jesus, there would be people who would going to stop you, who would going to discourage you, who would going to judge you, who would going to give you a reason to doubt. But be like this man. Even people trying to stop him, trying to keep him quiet, but this man, because he knows that this is seldom
because he knows nga kini nga paghahitabo panagsalang, he grabbed the opportunity to cry out to Jesus. He's waiting on it. We don't know how many months or years, but he waited on Jesus to come or to walk by in his way. And that moment when he has a chance, he shouted all the more. He did not allow the people or the crowds to stop him, but he became persistent, calling, trying, shouting to Jesus, because he knows that only Jesus can change his life. And Jesus revealed himself as a healer to this blind man. Encountering Jesus can change life permanently through faith in him. Jesus asked this blind man, "What do you want me to do for you?" Ngutana siya, "Unsa man ang gusto nimo nga buhaton nako nimo?" Og ang blind man, siya and Bartimaeus, the blind man, miingon dayon kaniya, "Gusto ako nga makakita. Rabbi, I want to see." He said exactly what he needs. Gisulti niya kung unsa ang iyang gikinahanglan. Iyang gisugid kung unsa ang iyang pangandoy sa iyang kinabuhi. Iyang gisulti kag Ginoong Hesus exactly kung unsa ang iyang gusto nga mahitabo sa iyang kinabuhi. Gusto siya nga makakita. Gusto siya nga mausab ang iyang kinabuhi. Gusto siya nga maayo ang iyang balatian. Ug miingon siya, "Lord, Rabbi, I want to see." Gusto ko makakita pag-usab. And that moment, si Jesus mitubag kaniya, ang imong pagtuo or mahitabo ang imong gituuhan. Higala igsuon. Kung unsa ang imong pagtuo may tungod kang Ginoong Hesus, kana mahitabo sa imuhang kinabuhi. If Jesus asks you right now, "What do you want me to do for you?" Unsa man ang imong ikasulti kaniya, unsa man ang imong iingon kaniya, gusto ba ka moingon nga, "Lord, gusto ko nga maayos ako ang ginabati sa kong lawas karon. Lord, gusto ko nga mausab ang kahimtang sa amo ang pagpamuyo. Lord, gusto ko nga mabago ang akong kinaiya, ang akong batasan. Lord, gusto ko nga makapadayon di sa pagpangalagad kanimo. Madasig, Lord, ang akong espirituhanon nga kinabuhi." Higala igsuon kung imo ka nang gituuhan. Ang pulong sa Ginoo klaro kayo nga nagingon, mahitabo kung unsa ang imong gituuhan. How you describe Jesus in your life? What is your faith? Sa imong pagtuo may tungod kang Jesus. If Jesus, for you, He is a healer, you will be healed because you will going to believe that Jesus is a healer. If you believe that Jesus is a provider, the Lord will provide all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus, because that's what you believe of who Jesus is. Jesus is a great God. Jesus can do a miraculous signs and wonders in your life. Jesus can do the impossible. You have to believe in Him. You have to be persistent in asking Him. You have to continue praying to Him. Don't stop. Adunay kahimuan ang pag-ampo diha sa atong Dios nga gialagaran. Ayog unang sa pagpangalagad. Ayog ka discourage sa mga tao nga naa sa imong palibot. Ikaw lamang ang makaduol diha kang Hesus aron ang imong kinabuhi mausab. You have to call upon Jesus. Those who call upon the name of the Lord shall be saved.
tawagan si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Persistency in getting Jesus' attention. Be persistent. Kung may mga problema, na-discourage man ka, ayaw tuguti nga ka na mo'y makapahilayo kanimo or makapabugnaw kanimo. Hinuon, pagpadayon higala, padayon igsuon, diha sa pagtawag sa ato ang buhi nga Dios. Pray until something happen. Just like the blind Bartimaeus, he shouted until he get the attention of Jesus. Even people, the crowds trying to making him quiet, but he did not allow them to stop him from coming to Jesus. He shouted all the more. Pray until something happen. Don't stop in praying. Go on praying. Still stay in praying. Make Jesus become the center of your life. Be dependent on Him. Surely, siltian ta kahigala igsuon. Dili kaniya pakyason. Aduna siya pagahimuon sa imong kinabuhi. How this story relate to your life right now? Anaa ba kay problema? Sangpit kang Ginoong Hesus. Higala wala o kabalo kung unsa man ang magapangitabo sa imong kinabuhi karon. Kung unsa man mga problema, mga kabugaton nga naa kanimo, or kinsa man o unsa man mga panghitabo na ang trying what kind of circumstances or people who are trying to stop you from serving the Lord. I don't know what your feelings and needs right now. But one thing I know, and I want to encourage you, shout to Jesus. Cry out to Jesus. Duol kaniya diha sa mga pag-ampo. Ayaw undang, ayaw ka-discourage. Adunay kahimuan ang pagsangpit diha sa ngalan ni Ginoong Hesus. Remember, the name of Jesus is the name that is above every name. There is power in the name of Jesus. Whatever your circumstances, whatever your situation, just call upon the name of Jesus, and Jesus will do something, will do miracles, will do change, will do what you desire for Him to do for you. Just be encouraged and let Jesus reign in your life. God bless you. See you next time.